Maayong buntag kanatong tanan. Ang pagtuo usa ka dako nga responsibilidad nga angay batunan isip Kristohanon. Mauna atong gibasa galina sa atong gidagutan ang kandila sa Adbyento. Og niingon didto nga ang pagtuo usa ka dako nga responsibilidad nga angay batunan isip Kristohanon. So may suon ang kandila sa hope, paglaom, ato nang gidagkutan, o kandila sa pagtuo, ato nang gidagkutan, hinaot nga kitang tanan, atong i-witness nga dagkutan ang kandila sa joy, ang kandila sa gugma, o ang labaw sa tanan, ang kanang kandila sa tunga, nga mao si Ginoong Hesukristo, the Christ candle. Dili nato unta imis. Ignay mong abay. Ayaw imis. Ayaw na to imis ang every Sunday nga atong pagtapok isip mga Kristohanon. Kung ang usa Kristohanon walay pagtuonan, irresponsable siya. O dili siya kahimutan sa Dios. Tungod kay ang pagtuo, ang muduol sa Ginoo nga walay pagtuo dili makapahimuot kaniya. Tungod kay ang muduol kaniya kinahanglan gayud nga adunay pagtuo aron kita makapahimuot sa Dios. Og wala siya paglaom. Kay ang paglaom mauman ang sumbanan sa pagtuo. Mao bitaw nga una gidagkutan ang kandila sa paglaom. Ayha dayon ang kandila sa pagtuo. Maigsoon, 700 years before si Ginoong Hesukristo nahimugso sa taguangkan ni Blessed Virgin Mary. 700 years giprophesy na daan ni propeta Isias ang mahitungod sa atong ibanghilyo nga basahon karon nga nag-narrate usab kini sa sa first century event sa nasod sa Israel didto sa Jordan. Jordan is the boundary of Jordan and Israel, ang river kung imo nang tan-awon. Nga ang usa ka propeta ginatag-an sa karaang propeta nga mao si Isias, iyang gitagna ang mahitabo sa usa ka propeta nga mao si John the Baptist. But 700 years iya nang giingundaan nga si Juan, wa niya nganli nga John, but the voice in the wilderness, ang tingog sa kamingawan nga magaingon nga biyain na ninyo ang inyong mga sala o bunyagan kamo niya o iyang istriton ang dalan, iyang iandam ang dalan. In English, the voice of one crying out in the desert, prepare the way of the Lord, make straight the path of our God in a solitary place. That is in Isaiah chapter 40. In Mark chapter 1, nagaingon, the voice of the one crying out in the desert, prepare the way of the Lord, make straight His path. The same word nga gi-quote ni St. John 700 years later. The same word iyang gi-quote nga mauni ang gihusgutan 700 years ago, natuman na. Wa gyud mga eyewitness nito kay mga tao during the times of first century were only or was only able to live for 120 years. Unlike sa days of Noah, the days of Adam and Eve, no? Nga moabot sila, they were able to live for 1,000 of years. And ingon further sa Mark chapter 1, John was in the desert baptizing and preaching a baptism of repentance as a remission of sin. Makita na ito may suon nga the people would listen to John the Baptist for they knew him.
Si Juan nga magbubunyag, ilado kaayo sa nasod sa Israel, tungod kay his father is a priest. Ang tatay manggod ni John, pari si Zacarias. Di ba? Nahimong amang sa 9 months. Ato nang basahon this coming sa atong kuan, Misa de Gallo. Ayaw mong absent sa Misa de Gallo kay nindot kayo, no? Naatay taas nga preparation niini. But John's birth is a miracle's birth. It's like the days of Abraham and Sarah. Nga nabaniog sa entire nasod sa Israel. Nga nay usa ka magtiayon nga dugay kaayo nga nanganak nga niabot na og 80-90 ang ilang edad ayha pa naburos. That is why nga si John, prominente kayo nga tao, tungod kay nabaniog sa entire Israel, nga ang iyang pagkatao sama sa time of Abraham and Sarah. The time of iyang amahan nga si Zacarias o si Elizabeth. That is why ang mga tao nag-abang gid ni John, nga unsay future ni ini nga bata. And people are following him and believe in everything that he says. John, during his time, was like a celebrity. Si Juan nga magbubunyag, sa iyang panahon, sama siya sa usa ka artista. Labaw, pagalit sa artista, kaya kanang artista, dali raman kayo mo, Juan, mahimong laos, di ba? Oh. John was telling the people while baptizing and preaching, I'm doing this to prepare the way of someone greater than I am, whose sandal that I am not even worthy to untie. Iyon siya, ako ning gibuhat ang tanan nga pagpangandam for the advent, for the coming of someone greater than I am. Nga bisan gali ang iyang sandal, dili ko angayan, nga mubadbad sa hikot ni ini. Kabalo ba mo maigsuon in ancient days, ang sa Israel, ang ilang means of transportation, gawas sa camel o kabayo, ilang sandal. O gatunob na, bisan asa, dahil suway ang mga Jew, na sila'y quarantine. Ang imo sandalyas, hugasan nagmaayo. Tungod kay mauna ang pinakahugaw, nga parte sa lawas sa tao ang imong tiil, na sila'y cleansing ritual kaniadto, hugas sa kamot, unsaon paghugas sa tiil, unsaon paghugas sa plato, dinumiro ang tanan, labaw na gyud ang sandalyas. Og niingon si Juan, nga kana iya sandalyas nga hugaw, wa gali ko'y katakos sa pagbadbad ni ana. Tungod kay nasayod na si Juan nga daan, nga ang iyang gihusgutan, dili lamang propeta nga sama niya apan Dios nga nagpakatao. Christ is a God who became flesh that dwells among His people. He is the Logos, and Mama Mary is the Theotokos. The Logos meaning the Word became flesh. The Theotokos meaning the bearer of God, because God was literally in the womb of the Blessed Mother. Now, that narration of the first advent of Christ speaks of how John prepared everything. But Jesus, as we all know, in His second coming, sa atong pag-prepare usab karon in this advent, He will no longer come like a baby in the manger. Ang iyang ikaduhang pag-abot nga atong gipreparan maigsuon, dili na sa usa sama ka bata, sa usa ka bata nga natawo didto sa pasungan. On that day, in fact, ginag-cite og maayo ni Prophet Daniel, I would say close to 600 years before the birth of Christ, iyan ang gipanagnaadaan ang future event of the coming, the second advent of Christ. So naunaon nimo ha? Si Prophet Daniel, nataw siya backward more or less 600 years before Christ. Pero iyan ang gitagnaadaan ang ikaduhang pag-abot sa Mesiyas.
Kung basahon nimo ang Daniel chapter 7, ingon siya nga maabri ang langit on that day, heaven will be opened, and every eyes will able to see, and every knee will bend and bow, and every tongue will confess. Even if you don't know Christ, you will confess that He is God. The Buddhists, the Muslim, the Hindus, people will just know that He is Jesus and He is God. They will bow down, all nations, from every tribe, from every tongue, from all nations. They cannot help but to bend their knee and confess that Jesus is Lord. For the Son of Man, mato ni Prophet Daniel, the clouds will be open, where every eyes can see that the Son of Man will come down from heaven. Ingon siya, mao kana maigsuon ang gisugo ni Propeta Daniel nga klase nga pagpangandam nga atong pagabuhaton. The first advent ang dako kayo og key. Ba pa to murag dako katong kasal ba? Murag it's like a wedding. John the Baptist was like a wedding planner. He is the herald. Iyang giandam ang tanan sa pag-abot ni Ginoong Hesus. And John had all the credibility tungod kay everybody knows him in Israel. And he said in his word, nga, behold, the Lamb of God. When Christ came and was about to be baptized by John, iyang gitudlo nga the Lamb of God who takes away the sin of the world. He is the one. Kung atong tiwason gospel ganina, then naabri ang langit. Sa dihang si Ginoong Hesus gibaptize siya ni John, the heaven was open, and there the Holy Spirit descend in a form of a dove to Jesus. Og niingon ang langit nga mao kini ang akong anak nga akong gikahimutan, paminaw kamo kaniya. Listen to him. Kay nasayod ng daan ang Ginoo nga ang Israel dili gayud sila mamati. Ni Ginoong Hesus. Sad to say, nga si John was the most credible person ni adto nga time. He was introducing Jesus that He is the one, I am not He, whom we are waiting for. Kamalo ba tamay suon in the first century, daghan kaayo ni adto nga panahon nga nagpatuo-tuo nga Mesiyas. Apan, wala sila gipaila-ila ni John. Si Jesus lang. Tungod kay ang first century, hinug kaayo to siya nga panahon. Nga ang tanan nga mga propeta, even the Magi, di ba? Nakadauta na story of the Magi from the east. Because Prophet Daniel was exiled in Persia during the time. And the Magi, they learned from him. That is why they followed the star of the king of the Jew. Ilang gisundan ang bituon sa hari sa mga Hudiyo nga mataw. Aron maghalad og magsimba. Kung kamo nagduha-duha nga si Kristo Dios, wala pagali siya na tao. Ang mga men, the wise men from the east, nangita na niya aron maghalad daw magsimba. Og niingon si Herodes, kung makita ninyo ang bata sulti ikaw kay ako pud mong halad og magsimba. Unfortunately, daghan nga mga nagpaila nga mga Kristohanon pero dili mo simba ni Ginoong Hesus kay lagi tao lang ug dili Dios. Dapat kita Kristohanon, we are certain with what we believe that Jesus Christ is 100% God. Amen ba? And He is 100% man. Amen ba? Dapat masayod ta ni ana. Kaya kung dili ta konbinsido ni ana, delikado ang atong kaluwasan. That is why that candle there, left and right, symbolizes that He is 100% God, kanang Christ candle, and He is 100% man. Og walay lain ni ana kung dili si Jesus Christ lang. Yet the people of Israel hardened their hearts, and they cannot accept that the Messiah is coming from Nazareth. Is there anyone good from Nazareth? Ingon si Nathaniel. Naman kung maayo diya sa Nazareth. Oy,
Ba pa na diri sa ingoog, nabagoy maayo diya sa Kibagat. Yeah? Wala nga lugar na, wala may highest, dili mo na the center or the heart of the city. That is why ingon sila, is he coming from Jerusalem? Gusto gid nila nga, inanin eh, nga nung maglisod ang Israel, og dawat ni Ginoong Hesus, wala, ang ilang kasing-kasing, wala nila nasabtan. Kaya ang prophecy, nagtuo sila nga, the coming king is like a military leader, like David, that he will come in majesty with scepter, with all the chariots, with all the entourage. Nagtuo sila, nga inaana ang hari, daw be kay ang hari, nga ilang gipaabot na tao man dito sa pasungan, kanaanan sa mga karniro, dito ianak ang karniro, mabidaw na tao siya in Bethlehem, because Bethlehem is a house of bread. And Jesus is the bread of life. And He was put in a dish, nga dito gid mismo ibutangan sa karnero. Because He is the Lamb of God. And one day He will be sacrificed like a bread. Tungod kay ang Israel, nagtuo sila nga ang pag-abot ni Ginoong Hesus sama sa hari. Na-miss nila ang idea nga that is pertaining to His second coming. O na-miss nila ang idea na consume gud sila sa empire kaniadto. Tungod kay gidaog-daog sila gikan pa sa Persian Empire, Babylonian Empire, Alexander during sa Greek Empire, na-transfer sila sa Roman Empire. Kulatado na sila kaayo and they were yearning for somebody who is like David to save them. Desperado na kasi sila, gikapoy na sila sa kinabuhi nga ulipon. That is why ang ilang mindset nga a military leader like David will redeem us. Sus, ang ilang nakitaan kay usaman ka tao nga taga Nazaret pag yun. Unya dili pag yun ingon nga nindot og bisti. Dili harianon. Mauto nga wa gyud sila nituo ni Ginoong Hesus. Apa na ay pipila kanila nga nituo. Kung ang tumog Israel karon, you will be surprised. People, the Jews, still reject Jesus and deny the divinity of Christ. But one day, I'm telling you, their knee will bend and their mouth will be open and they will confess that Jesus is Lord. Kanang mga Muslim nga sigpasikat, kaya ilang daoton si Jesus, one day they will bow down and they cannot help but say, Jesus is Lord and you are God. Maigsoon, gibuhat na ni Juan ang iyang part. Kinsa man ang mangandam sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. For what we are waiting, we are celebrating the first advent of Christ. But we are anticipating, we are doing this preparation for His second coming, for His second advent, because the word advent is the coming. Adviento. Kinsa ang mangandam? Muingon si Juan, ako na sa inyong paandamon, gikapoy na rin ako. Ha? Si John the Baptist pa ba, manaog diri para magandam? Maigsoon, the church, ang asawa, kitang tanan minyuunon, nasayo ba tani ana? Dili ta pwede magsimbag laing Dios. O dili ta pwede muagto sa lain nga lalaki or sa lain nga uyab or sa lain nga Dios. Tungod kay kita tanan engaged na ta og minyuunon ta ni Ginoong Hesus isip iglesia. He will come to a blameless and spotless church. And we are preparing ourselves, the church, for the marriage. Basing pagbalik nato ni Ginoong Hesus, wala ta nakapangandam. May sama kita sa mga dalaga nga naglaag-laag sa gabi. Mga dalaga nga sigilang pangit-ngit. Mga nga dalaga nga sigilang kundat. Kundatan.
Ba pa sa laing nga pagkasulti mga uwagan. Dili yung tatay na ha? Church nga uwagan. Kung nakadumdum mo sa the parable of the 10 virgins, di ba? Ang napulo ka mga babae nga mahimo silang kaning part sila sa bridal entourage, the 10 virgins. Ang 5, unsa man? Maalamon. Ang laing 5? Ana na daghang pa. Ana pag maalamon ang daghang ana. Danghag. Gadanghag lang ang agi. Ingon tong na commentator isa ba? Bahala og kuan pa der danghag pero at least virgin. 10 virgins man, di ba? Naiuban dia pa der maalamon pero di na virgin. Di ba? May suon sama sa napulo sama sa 5 kadanghag. Niabot ang pamanhunon, tunga-tunga sa gabi ang 5 kadanghag, nahurot na ang ilang lana, lunok na lang ang nabilin. Di na musiga ilang suga. Huna-huna po sa mga maalamon, kung amo ni i-share ang among extra oil, basin ma-extend pa ang pag-abot. Ingon sila nga, dito mo sa tindahan pamalit, paglakaw nila, wa na, niabot na ang pamanhunon, niabot na ang Ginoo. Wa na, wala na kapangayong pasaylo sa sala. Wa na, naglunang sa sala. Di ba? Naabtan sa Ginoo. Sirad na portahan. Doktok sila. Ginoo, Abrahami. Uy, wa mo kailan ninyo. Lord, nagsangyaw ko sa imong maayong balita. Dapa ko sa kalibutan. Dito ka sa among merkado o nagigsalo ka kada-kada mo sa pagkaon. Pahawa kamong gipaghimaraot sa Dios. Kamo nga nagbuhat og dautan. So mao kana maigsuon. Unsa ang pagpangandam nga kinahanglan natong buhaton? Pader, murag gikapoy na may pangandam pader 2,000 years. First century, karon 2023 na, Father. Murag imposible gid nga moabot ang Ginoo. 2 Peter chapter 3 atong gibasa ganina. Ang 1,000 ka tuig sama sa ato pa duha pala ni kaadlaw sa Ginoo. Sukad sa iyang pagkayab sa langit, moingon ang Ginoo duha pa ka kaadlaw kay 2,000 years pa man, di ba? Ang 1,000 years is like a day for the Lord. Sa tapo moingon ang Ginoo nga tarantado sa gay mo, oy. Duha pa ka adlaw, gikan sa akong pagkayab o diya karon, inyo na ko pabalikod. Mao kana maigsoon. Unsa ang pagpangandam sama sa giingon ni Juan. Biyaan nato ang ato mga sala og magpabunyag kita. Pero nangabunyagan man ta. One more tip. Usa kapag pangandam pamina mo ha, ka-importante kayo ni. Unsaon pagpangandam? Kinahanglan maigsuon nga pag-abot ni Ginoong Jesus. Dire ko para Sabot na tayo. kinahanglan nga pag-abot ni Ginoong Jesus, healthy ta. Dili ta simbahan nga tarigtik ang mga niwang ba? Kanang masakiton, malnourished, og pagsuot na to sa gown na sa wedding gown na to, basta mahulhol, kahol kayo, di ba? Gusto sa Ginoo nga healthy ang iyang iglesia. Ang the best nga pagpanganda mao ang pagkaon sa iyang lawas ug sa iyang dugo ug available lamang kana matag Domingo. Ignay mong abay, pagkaon sa lawas ug dugo. Pagkaon sa lawas ug dugo. Kay available lang na kada Domingo. Available kada Domingo. Mauna nga dili ita mag-absent. Kay kung absinos kang Kristohanon, dili ka makakaon, niwang ka. Niwang ka, malnourished ka. Ba pa na sa Cebuano, daot. Di ba sa Cebuano, di ba? Daot man ka, oy, sabot ay niwang. No, ang atong daot diri kasakit man. Muna may suon, gusto sa Ginoo nga pag-abot niya healthy kitang tanan, kita nga iyang iglesia.
O si Ginoong Hesus sa Gospel last Friday, ingon siya, I will not send the people hungry, but I will feed them so that they will be satisfied and the church will be healthy if we eat the flesh and blood of our Lord and Savior Jesus Christ. Palihog manindog.